Sobra sa 100% ang pagsaka sa kaso sa sakit nga tipdas kon measles karong tuiga dinhi sa Reyon 7 itandi sa miaging tuig 2022. Mato di Department of Health Region 7 Center for Health Development Family Health Section Medical Officer nga si Dr. Joan Antoinette Albito, ang probinsya sa Cebu mao'y nakatala og labing daghang kaso sa rehiyon nga nisaka gikan sa 23 ka kaso sa tuig 2022 ngadto sa 58 ka kaso sa tuig 2023. Sa habig sa Cebu City, nisaka pud gikan sa 10 ka kaso sa niaging tuig ngadto sa 28 ka kaso karong tuiga. Nag-una gihapon ang dakbayan sa Cebu sa mga natapdan og hand, foot and mouth disease o HFMD nga miabot sa 201 ka mga kaso nga miresulta sa kamatayon sa usa ka bata. Samtang sa dengue, miabot na sa 1,395 ang naigo sa maong sakit loko probinsya sa Cebu nga nakakalas og 8 ka kinabuhi. Sa mga syudad ug munisipyo, nag-una gihapon ang Cebu City, ikaduha ang Lapu-Lapu City ug ikatulo ang Barili. Tungod sa nagkataas nga kaso sa mga sakit ilabi na sa mga bata nga nagpangidaron og 5 anyos pa ubos, adunay gipahigayon nga supplemental immunization activity ang Department of Health nga gitawag og Chikiting Ligtas campaign. Gitumbok ni Albito ang pagsaka sa mga kaso sa nagkadayang sakit, ilang nasubay nga tungod sa grabe nga pag-us-us sa numero sa mga magpabakuna batok sa sakit sama sa measles, polio, dengue ug uban pa sugod sa tuig 2020 tungod sa pandemya, mga fake news ug ilabi na sa 𝗸𝗵𝗵𝗁 controversy sa mga niaging tuig, daghang mga ginikanan ang wala mipabakuna sa ilang mga anak. For the Central Visayas nga coverage, mas taas pa ganita sa national. In 2015, naabot tag 73%. So that's versus 70% sa national. And in 2020, ubos kay tanara ta sa 16%. Yes. So muna gipaninguha gyud sa atoang regional office nga ma-encourage ang atoang mga ginikanan nga magpabakuna balik sa ilang mga anak. Kay dako kaayo ang risk kung magpabilin nga low ang atuang immunization coverage kay posible nga magka-outbreak kita ani nga mga vaccine preventable diseases like your measles, rubella and polio. Nagkanayon si Albito nga grabe ilang kalipay sa pagbakwi sa World Health Organization sa COVID-19 isip global health emergency. Because if we have heard, di ba na-lift naman ang public health emergency by the World Health Organization, and we are very happy about that because it's not just a reward but a validation of the collaborative efforts sa atong mga government agencies and the entire community. Kay without the support of the community, no matter how much we work sa atoang mga agencies, kung dili nila i-accept ang vaccine, then it would be pointless. Gani, aduna nalay 689 active cases sa COVID-19 dinhi sa Reyon 7, 261 ka kaso niini natala sa Cebu City, 36 sa Lapu-Lapu City, 13 sa Mandaue City, 131 sa Cebu Province, 44 sa Talisay City, 30 sa Minglanilla, 23 sa Consolacion, 120 sa Negros Oriental, 43 sa Bohol ug 5 sa Siquijor. Dugang pud ni Albito nga dako ang tabang og suporta sa mga LGUs sa mga kampanya sa DOH. Gani padayon lang gihapon ang COVID-19 vaccination ug boosters sa mga nagkadayang barangay health centers sa mga LGUs. Giawhag pud niya ang mga ginikanan sa mga bata nga mo-avail sa libreng bakuna nga kabahin sa Chikiting Ligtas campaign. Now, I'd like to take this opportunity nga mag-awhag sa atong mga ginikanan, atong mga naibata nga 0 to 59 months old or less than 5 years old nga mo avail of these free vaccines from their health centers. Now, kinahanglan nga mabakunahan ang atong mga bata to prevent them from getting these vaccine preventable diseases and to prevent any outbreak in the future. COVID cases. Kini si Queenie Joligon alang sa My TV Cebu.